Wa na dyan makapildi sa kong ka-shooter ba? Gumikat ani ako ang dagon. Si Maria, napildi na nako. Ang iyang mama, napildi usab nako. Karon, kini ako ang dagon, aron masipti ni pag-ayo, ako ning ilubong sa utak. Nakuha sa kuguna. Hey! Asa man to padulong si Dudong Pawiks? Nagdala magguna? Ako daw tong sundan, di? Asa ka na siya to? Diri na ko ni sa punuan sa laban na ilubong ang ako ang dagon. Unsa ka nang gigunitan ni Dudong Pawiks, no? Ilubong daw. Unsa ka na? Ako dyan siyang panid-an, be. Gikan diri sa punuan sa laban na kailangan tulo ka danaw ang distansya. Ania. Isa. Duha. Tulo. Na, unsa man ang gikalot ni Dudong Pawiks diha? Wala na julain na kiwaluan. Kundi ako lang kung ang punuan sa laban na. Ako na ning itabunan, be. Hala, unsa to iyang gilubong? Hala, murag nakahiring si Dudong Pawiks sa kuha. Muadton ako. Unsa na kung Claire? Hala, si Betty man ako. Asa ka nagikan, Claire? Hey! Titi, asa makagikan? Hoy! Dito ko gikan na Dudong Pawiks! Tara na! Dito na, Maria! Halusyo! Maria! Lata! Asa man tamang laag? Lingki, Maria! Taysa. Nasa ko istorya niyo babahin ka Dudong Pawiks. Unsa man na, Biti? Ali ragod mo dire tao manglingkod ta dire. Tara. Biti, unsa na imong iistorya? Kadali lang ha, si Dudong Pawiks ganina akong nakitaan. Hidayon. Nahibulong ko sa iyang nilihukan. Sige, magpanglingi-lingi. Yayaman. Murag na sikreto ba? Unsa kay sikreto niya dayon? Mao to akong gisundan. Nya dayon imong nakitaan. Naay gibit-bit guna. Ay basig mangguna. Gani, kadali lang. Mao ni ang nahitabo. Ay wala ra to. Wala lagi to basi naaro to gikalot. Lahi din Maria. Unsa kaya to no? Sa kaharing gilibong na Dudong Pawiks, no? Sa juka. Ako din adtuon. Kay akong kalugtong. Ako magsaba nila. Lahi kayang lihukan. Tama, akong adtuon unya. Lucio, Claire, Biti, musulod na ko kay gipatunog ba akong mama basi makasab-an ko ba niya? Diha lang mo ha. Wala man pud kay Claro Maria oy. Manguli na lang mi oy. Laag ka, manguli na lang mi. Gani, tara. Tara. Ay, tuara sila. Mulakaw na ko kay ako tong adtuon. Murag mako naman ning labanaha oh. Katong giingon ni Biti. Dili daw gilubong. Tan-awon sila kung palibot bi basig nay tao. Ingon ni Biti, tulo daw padangaw gikan sa punuan aning labana. Isa, duha, tulo. Uy! Mao siguro ni. Kay naa may agi sa nilubngan oh. Akong tan-awon bi. Mao siguro ni. Unsa ka ni?